Maayong buntag mga igsoon ug welcome sa atong pamalandong sa pulong nining adlawng Sabado, Oktubre 22, 2022. Ang atong first reading gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, chapter 4 verses 7 to 16. Ang atong Salmo 122 verses 1 ngadto sa 5 ug ang atong ebanghelyo Lucas 13:1 ngadto sa 9. Diha sa ebanghelyo ang atong Kristo naghisgot mahitungod sa usa ka sambingay diin adunay usa ka tawo nga aduna siya'y punuan sa kahoy nga igira, fig tree. One day niadto siya kay mangita siya bunga pero wa may bunga. So niingon siya ipaputol kini kay nag-usik lang sa tambok sa yuta. Apan adunay hardinero nga naingon, ayaw lang sa sir, tagaan og chance bisag karon lang tuiga kay akong kubkuban ug akong abunuhan ang palibot kay basin makapamunga ra. Unya kung dili ipaputol na dayon. Mga igsoon, kini nga sambingay usa ka hulagway sa kinabuhing Kristiyanos that we have to bear fruit. Ug unsaon nato pagpamunga? We have to grow where we are planted. Mutubo ta kung asa ta gitanom. Kung gitanom ta sa kinabuhing minyo, kinabuhing relihiyosa, kinabuhing usaranhon, kinabuhing pari, kinahanglan makapamunga ta sumala sa gidahom sa Dios nga mao itag-iya kanato. Unya, diha sa atong first reading, gipaklaro man ni San Pablo nga lain-lain atong role sa Christian community. Ang uban gitawag niya nga apostoles, ang uban ebanghelista, ang uban magbalantay, ang uban magtutudlo. Just to name a few, but ipasabot ni San Pablo that usa kita kalawas nga nagalalain og part. Walay labaw, walay ubos. Kundili lain-lain lang ang atong mga obligasyon isip lawas ni Kristo. And we have to do our part. Tungod kay importante ta nga bahin sa lawas ni Kristo. Diin siya mo'y ato ang pangulo. Ug haom kita sa usag-usa, sama nga ang mga lutahan, haom diha sa panglawas sa usa ka tawo. So, ingon ana mga igsoon ang gidahom sa Ginoo that we have to bear fruit. Si San Juan Pablo II ang atong Santo Papa kanhi nga santos nga gikanonize ni Papa Francisco. Usa ka modelo alang kanato unsaon nga kanang mamunga sa atong pagkapunuan dinhi sa kalibutan. Si San Juan Pablo II dako kay iyang paghigugma sa pamilya, mga kabataan ug mga masakiton. Munandaghan siya mga travels around the world sa una para ibisitahon ang mga pamilya ug mga batan-on. Dugang pa, siya ang nag-promulgate sa Catechism of the Catholic Church, isip giya natong mga Katoliko sa tibuok kalibutan. Ug unya, iya usab nga giplastar ang canon law sa Western Church, apil ta diana, ug sa Eastern Churches. Ang canon law mga igsoon, ang pinaka-goal ni ana mga balaod sa simbahan alang man sa kaluwasan sa mga kalap. So nakita nato si San Pablo II. Naningkamot gid siya hangtod sa katapusan siyang gininhawa. Bisan kung nagkurog-kurog na, ningkamot gihapon sa pag-alagad sa Ginoong Hesukristo ug nakapamunga siyang mga maayong buhat diha sa iyahang pagkapari, sa iyahang pagkasanto papa. Inspirasyon nato mga igsoon ang iyang kinabuhi. Unya nindot ang Ginoo mga igsoon kay maningkamot gid siya taman sa ginhawa haron tagaan ta sa grasya, tagaan ta sa chance para makapamunga pa. Siya katong hardinero nga miingon, ayaw lang una sir, ato sang kubkuban ang palibot unya abunuhan. Kay tagaan ta nag chance para makapamawi, makapamunga sa atong kinabuhi. And we have to do our part mga igsoon. Tungod kay bisan tuod siya Dios nga maluluyon o matinabangon, siya usab Dios sa paghukom. Siya gihapon tong tag-iya sa punuan sa kahoyng igira nga miingon, ipaputol na ni kay walay bunga, nag-usik lang sa katambok sa yuta.
hukman gyapon ta mga igsoon. Death will certainly come to us. Pareha ning first part sa atong ebanghelyo na mga natumpagan sa turi na gipamatay ni Pilato. Naghisgot kini nga ang kamatayon moabot yod. Dili ni sarili nga ang namatay mga dautan o mga buutan, kundi the truth that death will surely come to us. Ug ang atong chance mga igsoon is today. Kay basin ugma ipaputol na ta sa Ginoo. We have to bear good fruit today. Mga maayong kinaiya, maayong binuhatan, atong paningkamutan nga di na ta magpadayon sa atong mga bisyo. Kung hangulan ta kagahapon, manggihatagon na ta karon. Kung natay wala pasaylo kagahapon, ato nang pasayloon karon. Kung kamo di pamilyado, budlay ang inyong kinabuhi, isip ginikanan, isip asawa, bana. Ipaduol ang inyong mga anak, pinagi sa pagsangyaw sa pulong ni Kristo o sino mga maayong panigingnan. Kung kamo batanon, iplastar yung kinabuhi diha sa atong Ginoo sa Kristo. Kung kamo usaranhon, balo, paningkamot kamo sa paghimaya sa Dios, pinagi sa pagtabang sa mga tao nga nakapalibot kaninyo. Sama nga ako, pari, maningkamot usab diha sa akong pagbudlay adlaw-adlaw, diha sa pagpuyo sa kinabuhi nga gihatag kanako sa Ginoo. So we have to grow where we are planted. Not just to grow, but to bear fruit diha sa atong mga maayong buhat, alang sa kahimayaan sa atong Ginoong Kristo, ug alang sa kaluwasan sa atong kalag. Ang atong Salmo responsoryo nag-ingon, nalipay ako nga giinan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kano sa ni mahitabo? Diha sa oras sa atong kamatayon, muadto kita nga malipayon sa balay sa atong Ginoo. Kung sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, namunga kita, sumala sa iyang gidahom kanato. Sumala sa kung asa ta niya gipugas, asa ta niya gipatubo, ug asa ta niya gusto nga mamunga. God bless you.